Mayong hapon mga kapuso, kini ang Balitang Bisdak. Maabot sa 130 ka mga panimay sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang naugdaw sa lakong sunog nga migo kagabi. Niya sayran ng kandila ang gituho ang hinungdan sa maong sunog. Si Nico Serino sa report. Alas 9:49 kagabi, nadawat ang alarma sa sunog sa sitio Arca, Barangay Pusok. Daling mikatap ang kayo sa nagsikit-sikit nga mga panimay. Naglisod ang kabumiruhan pagpaong gumikan sa kasudlunon sa dapit ug walay access road. Giisa sa Task Force Charlie ang sunog nga gingong nagsugod sa panimay ni Angie Pasunilaw. Nabiyaan nga kandila ang hinungdan. Tao ra gid makagi sa agyanan. Nya dito pagid nagsugod sa interior nga bahin. Nya magsugat-sugat ang mga tao, dala sila mga butang nila na kuha nila salbar. Kunya ang usa gid ako nga faktor ang hangin. Kusog ang hangin. Moabot sa 130 ka mga balay ang nasunog ug gibanabanang 1.3 million pesos ang gibilin nga danyos. Pagkabuntag, kini na ang itsura sa fire scene. Pipila sa mga nasunugan nagkapuliki pagpanghipos sa unsa pay mamahimo nilang masalbar ug mabaligya. Wala gyud mina hipos gud why napukpo. Ang tanan akong gihatag sa kayo. Oh, kini putaw. Kini aluminum. Mao lang gibugog pagi ba. Nga makabawi-bawi pagamay. Nagsilbing evacuation center sa mga nasunugan ang Pusok Elementary ug High School. Sa inisyal nga talaan, muabot sa 312 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Kadaghanan sa mga nasunugan, mga boarders, sagad trabahante sa MEPS. Isod na kay Sir kay kuan man kanang ug imong doolo ng boarding house, so init na kay istanan. Samtang gisusi ni Mayor Paz Radasa ang kahimtang sa mga nasunugan. Hayan makanselar ang klase sa duha ka mga eskwelahan gumikan sa pag-istar sa mga fire victims. Muabagsap ang barangay sa mga nasunugan, human nila ideklarar ang state of calamity sa dapit. Magsabot gid mi kung say among assistant ihatag kay ang among priority ang kanilang food sa mga evacuees. Importante kaayo niya basin man ay additional budget para sa ilang materials. Gitanaw na nako kung sa immediate kay parihaning wa pa mahilo na ang uban, dunay wa kakaon, dunay nakakaon. Gitanaw pa na nato unsay atong ma-assist. Nico Sereno, Balitang Bisdak.